Human ang siyam katuig sukad miigo og mikala so kinabuhi ang bagyong Sendong sa Northern Mindanao. Kumusta na ka ang kahimtang sa mga nabiktima niini sa Iligan City? Atong sayro ng ilang kahimtang pinaagi sa RTV Presents ni Cyril Chavez. Naghaguros nga tubig nga adunay dalang lapok gidungagan pa og mga dagkong troso. Kini ang mipukaw sa mga residente sa Iligan City siyam katuig na ang milabay atol sa pag-igo sa bagyong Sendong. Gibalikan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mga nabiktima sa bagyo sa Barangay Mandulog aron kumustahon ang ilahang kahimtang. Anaa na sila nagpuyo karon sa Kapuso Village, Purok Dudyongan. Usa ang pamilyang Pacquiao sa among mga nakahinabi. Usasab sila sa mga nakadawat sa libreng pabalay nga gihatag sa GMA Kapuso Foundation alang sa mga naigo sa bagyong Sendong. Karon, aduna na sila'y gamayng tindahan gawas sa ilang panimalay nga mo'y nakatabang sa ilang panginabuhian. Dako ang ilang pasalamat sa oportunidad nga naangkon. Pasalamat pud mi sa GMA atong panahon na kay natagaan mi sa GMA og 120 houses mauning mga nindot kaayong mga balay pulido lig-on kaayo. Nagkampo gid mi nga matagaan. Apan bisan siyam katuig na ang milabay, mahinumduman gihapon ni Brenda Pacquiao ang iyang kasinatian. Naanod siya og iyahang apo nga si Baby Russell Marababon sa baha, apan siya lamang ang naluwas. Karon, hinay-hinay na nilang nadawat ang nahitabo kang Baby Russell o gitugyan na lang kini sa labang makagagahom. Gagakos ra to. Ang bata sa ko pero wala ko kalibutan ako batang gidala manggod. Mura ko og nawadaan ako kuan ba. Sa kalalom gid sa tubig din. Pagkalabay gid niya ato gatyabaw pa gid siya gasinggit siya og mama katulo. Ang pamilyang Gonzaga wala may banay nga namatay tungod sa Sendong, apan grabe gihapon ang kalisod nga gihatod niini sa ilahang kinabuhi. Ay, pait mo lang, sir. Dugay pag yun may na-rescue pag yun. Ang pagkaon pagkaugma. Nang kaon na lang miya ng isda nga nangakuan bitaw. Inoon, karon aduna na sab sila'y gamayng tindahan nga mo'y nakatabang sa ilang adlaw-adlaw nga kinitaan. Ang pamilyang Pacquiao ug pamilyang Gonzaga pipila lamang sa gatusan ka mga Iligaynon nga nahatagan og pabalay. Pinaagi niini, hinay-hinay na silang nakabangon gikan sa kalisod nga gibilin sa bagyong Sendong. Sila ug ang ilahang mga banay ang nagpamatuod nga habang may buhay, may pag-asa. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.